Miya kaysa nasa kataw mu'min na di pakarat. Diyan kaya sa kataw mu'min na di pakarat. Na miya subat akawaw. Napalatan nung daw miya kagdang sa kawaw. E gila miya subat akawaw na tumalita makikinanglan ng buhay. Nagyan ko to kaya kinanglan yan kaya kinanglan yan. Sagyang ko to ay. Kaya ko to kaya kinanglan yan sagyang ko to ay. Nasabab sagyang ko to daban niya napan. Daban niya napan. Si isa solda walay. Nabiulaan niya nabiyang ko to amoy. Yan na niya solda nga na isa. Nasigog niya dulay niya sagyang ko to amoy. Sagyang ko to ang tunay ni nakakawan niya sagyang ko to ay na inisugo. Wala hutad ako Jibril alayhi salam. Ate yan. Hey Jibril. Naro katanga yung utuay. Natiyumiyuro suwato na yun na Jibril alayhi salam. Sa dunia na piya pa siya napapakasumoy na meron pa. Nabuin na kaya pa nila ng utamumi na yung yun. Sabab sa kukuta kaya pa nila kutanuan na hutad na sa utamu. Isak man naman sa nakapir. Agyaw ko ito nakapir na di pangarap. Namaya kapag ito chasta. Nagyan ko ito hasta. Amaya pag ito diyan. Nadabaw na matatago siya. Agyaw ko ito adar pa pangisda lang ito mga pangisda. Na inisubuan na hudal ako Jibril. Tingin na hay Jibril nakuha ka sa sda sangka na nasabal aragat. Nawita nga siyang kaya mga pangingisda si kaaniran makuha, amisda nga na sakataw, akapel, adi pangarap. Napigulaw na po ni Jibril, akadiya ka pangungunutan. Ugayin na din makatigil na tingin na yama, na kung sabuda, agiyang kaya inisubukan ako. Sakataw, mu'min, apaparatihan ka niyan, na makikinanglan yan abiyang kutuwain, ubong kumakay nun, na inisubukan ako nakarupta sa kutuwain. Sa katawa kapir, apag pagitong chance na piyagin silbisyon na kanakan, sa kapakakuha sa sda, misda yung utong, at na nakapir, nagyang na sumut na, yung kaya piyagin dilo na kanakan. Ando na ipitiro wala, tigil na hay Jibril, yung kutuwa sa katawa mu'min, sa katawa mu'min, at di pa ka nag-abiyakat pinagalan sa inyo, subukan na kakarupta ka sa utaw mo, kanong di pa kayo nung, nanamiyang gilbakyan, amin sila yan lang. May akalunod siya. Na diya ka nakabaya, umara ka na makauma, amidan ka ganun, sunod siya niyan. Na inipanta ka ganun, ipo siya ganun sa dunia, kanra ka na makataling umasuulit na ka na masusuti. Daba kurun rarangit, daba kurun dan. Nagiyan, nagila sumumi na masasakit. Natingin na tabi di siya, ito ka dito na sakit yan. Gitingin na biyang gulo akape. Apa yang disilbi-silbi nak rekan anak yang gila pakai nama pia. Ami apa tu cukalo lah siang nun. Napia kita nak nun sa dunia. Abi lah sana nun. Adia kena kabaya ubara kena makau maad nak kekelim ya nak nama pia. Anu ni mana yang kedua? Ayah siap uji. Naso mga Muslim na para kena suano mana mauri. Kenapa nak kata lupa papantang nuan nabi yang gaya dunia. Kaya katirun nabi. Na ubi yang gaya dunia. Nabi yang kapagarga. Upama kung biyan gaya dunia na biya kapagarga si iku Allah. Biya kapagarga si iku Allah. Sa iniraw, sa lagit po papakarngit na dinilo pa kayo sa mga kapit. Agidarga yan na inyong pilihan kira. Na sumanayarga, asukan naman na mauri. Nagina ni para kumangan.